Ato pasudlon mga igala ang ato ang idol ang walay laing tag-iyag tagdumala sa Red Dragon Meat Shop. Chief of Staff di Congresswoman Didi Gaga saksak na ni. Okay, nasa linya nato karon Sir Eric Agbon. Sir, good morning. Good morning, Brother Mike. Mayong buntag, sir. Madungog ko, Brother Mike. Loud and clear. Loud and clear. Salamat kayo, Brother Mike, no? Sa balita, sir. Panay, mo rin mga Patrol 00. Ay, Patrol 00. Patrol 00. Mo report ko, Brother Mike. Ato lang ipaitalo sa imuhang mga suking tigpaminaw nga kasamtangan aniya katakaron sa Bigo City Public Cemetery. Okay. Atong gi-inspeksyon ang bag-ong proyekto kaning Brother Mike damgo ni Congresswoman Kagas ug iyan ning gi-promise last election sa 2019. Isa sa mga plataporma di gobyerno ni Congresswoman Didi Cagas ang mag-provide og disente na public cemetery para sa mga taga Digosinios. Okay. So, karon tak na Brother Mike, niya katakaron sa public cemetery atong gi-inspection kay gisugdan na ang pagpadindot sa portion sa atuang public cemetery unya kalapit nining maong proyekto Brother Mike nga nagkantidad og 5 million pesos ang paghimo og nindot nga simbahan o chapel. Chapel, okay. Chapel nga pwedeng bisahan sa atong mga pari during sa All Souls o All Saints Day. Alright. Unya package po ni Brother Mike ato ni siyang Coralon palibot ang iyang north side o Columbarium. Kining Columbarium, Brother Mike, katuganing gagmay nga murag pansyon na butangan sa mga bukog. Mga bukog, oo. Yes, yes, Brother Mike. Katong mga nag-expire na mga gipanglubong o niya gusto nila nga dito gyapon na ibutang sa Digo City Public Cemetery atong gibutangan og Columbarium para mo ilang mabutangan. So man na, sir, dungagan ng mga Columbarium diha, dungagan. Yes, Brother Mike. Okay. Atong dungagan ang maong mga existing na nga Columbarium unya ang pinasay ni Brother Mike kay ato siyang i-landscape. Okay. Butangan atong pathway, butangan ato og bulak para nindot siya tanawon. Mura siya og pribado nga minteryo. Okay. Apan libre. Okay. Unya, Brother Mike, ato lusab sa maong construction, kaya doon naman kita no initial nga 5 million pesos. Apil na po ni Brother Mike ang paghimo og murag sini Memorial Park gani Brother Mike nga kanang ilubong ang ang katong mamatay sa yuta. Okay. Then sa ibabaw butangan og katong iyang lapida. Okay. Kanya naa siya ay kanang praglas ba na or kanang tino gani nga sagbot. Sagbot, oo. Okay. Yes, Brother Mike. So mura gyud siya pod og Memorial Park ang Asa dating. man dapita, sir? Ini sulod nimo Brother Mike sa main gate. Main gate. Main gate sa ato ang public cemetery. Okay. Unahan lang yun, Brother Mike, sa opisina sa manager din Kanang naay bakante diha katunay mga cross nga gipangugbok. Yes, Brother Mike, katuganing ginabahaan, Brother Mike, nagulutaw yung taon og magulan. Oo, kana diha. Kani diha, kinidiri nga portion, Brother Mike, mo ni atong i-develop, unya ato ning kanan, mag-contact embankment, ato ning kanan og yuta para mo elevate siya, pagkauman atong i-develop. Kaya ang gusto ni Congresswoman Didi Cagas, aside sa Columbarium, maghimot ang katong ingon ako nga ilubong gani ilalom sa yuta, kunya na ay mga lapidas mabaw, murag Memorial Park, and then another portion po, Brother Mike, mag-provide ta og space para ni atong gustong magpatindog og mausoleum. Okay. Unya ang pinakanindot ini Brother Mike, sige lang Brother Mike, no, kay itag na ko sa imuha ang katuang perspective. Okay. Kung ang design o sa ang design niya, basta ang pinakanindot ini Brother Mike kay mura siya garden. Murag garden. Yes, Brother Mike, atong tanuman og bulak, atong butangan og gwapong drainage system para ang maglubong din dili na maglutaw sa tubig. Okay. Sir, kaysa man ang ilubong diha sa kuan, katong sa yuta, butangan og grass, o niya naay lapida sa babaw, kaysa man ang pwedeng ilubong diha? Hindi ba
Anybody, Brother Mike, kutob sa squad siguro, masulod kay public cemetery man ka na. Oo. I'm sure na aman po siguro policy ang siyudad sa Digos, maitungod sa payment sa mao pagpalubong dito. But ang sigurado din ni Brother Mike nga barato ra gyud siya. Yes, sir. Apan disinting nga lubnganan mao Oo. kini damgo ni Congresswoman Didi Cagas alang sa mga taga Digos. Okay, so mahinlo na gyud og samot ang ato ang public cemetery sa Digos ani. Sir, kanang malubong diha sir sa kanang nailapida, parihara na sa kanang mga pansyon, parihara. Pag ma-expire sila, kuhaon ilang mga bukog, ibalhin ana. Hello, Brother Mike. Parihara na sir sa kanang mga pansyon nga gipanglubong sa kilid, ang kanang ilubong diha sa kuan, kanang sa salog. Kana nga butang Brother Oo. Mike no, wala ko makabalo Brother Mike. Okay. Siguro kung isa sa mga adlaw karon atong bisitahon Okay. ang atuang UC manager si Mr. Kitit man siguro ang pwedeng makatubag niya na Okay, okay. para makapangutan ta kung unsay palisiya Oo. kung ang maong mga paglubong diya na to imutang sa yuta. Oo. Pag manindot na siya sir, how about sir pag muulan, dili na ba na bahaon ang kuan? Sigurado ko Brad Mike na dili na siya mabaha o mulutaw sa tubig kay ato manggong butangan og yuta i-elevate nato Okay. plus nakapackage yun sa ato ang project design ang pag-provide og proper drainage system. Wow, kana. Sigurado Yes, na kay nagyud. Apil na sa ano sa 5 million ang drainage system ana sir. Okay, napalo na. Pagkanindot, good news. Good news mga igala. Salamat kayo Radyo Patrol number 00. Yes sir. Brother Mike, pasensya na naputol. Lagi naputol si Radyo Patrol 00. Oh, Sir, apil na sa 5 million ang drainage. so ang budget. Apil na sir. Yes, apel na Brother Mike pag-establish o drainage system katong area nga i-develop ni Congresswoman Didi Cagas nga mao ko'y gitudlo sa siyudad sa Digos. Ay, salamat. Sulbad yung problema niya. Oh. Yes, Brother Mike. So, kana lang sa siguro, Brother Mike, no? Ako lang ipaibalo sa katawan sa siyudad sa Digos nga si Congresswoman Didi Cagas matinud-anon gyud sa iyahang mga damgo o mga tinguha alang sa siyudad sa Digos. So, dakok nato kining garbo tungod kay halos tanan nga gidamgo ni Congresswoman Didi Cagas na gusto niyang patindugon dinhi sa siyudad sa Digos ug sa uban nga mga silingang kalungsuran iyahagyong natuman na Brother Mike. So for that Brother Mike, atong palakpakan of course ang atong pinalanggang kongresista tungod sa iyang pagkatugihan. Alright. Bahala na lang ng mga batikos niya Brother Mike kay matud pa nila kung ang punuan sa mangga tamis ang bunga dagang yung bato. Tama. Oo. Oh, gusto mo tilaw. So, Gusto mo tilaw. basta kita, manarbaho lang kita, Brother Mike. Okay. Diyos na ang bahala sa tanan. Amen. Salamat sir sa imong report. Salamat po, Brother Mike, and thank you so much sa panahon nga imong gitatag ka na ko, Brother Mike. Alright. Mabuhay ka! Thank you Brother so Mike, much. Nakwa. Sir Eric Agbon, ang congressional staff ni Congresswoman Didi Cagas. Salamat kay sir sa good news. Maayo balita mga igala. Kita nga mga kabos. Doon naman yun tayo mga kaliwat diya. Ako mama, ako papa na diya. At least makatagamtam na tag public cemetery nga dili luod ba kay limang kanang nay mga tipasi sa lungon, di ba? Makita ni mo diya nay mga botilya, nay mga silupin kanang sa lungon pa gyud. Nyag mag-ulan, maglutaw-lutaw na. Ako natunok na ko diha. Hugaw kaayo. Pero karon limpyo naman na, no? Limpyo naman na ato ang sementeryo karon. Di gyud pareha atong mga miaging mga kapanahonan pertigyong luura. Kanang luoy kay ba? Bitaw pobre na tangdaan unya hangtod ba naman sa tong kamatayon diha paghihapon tay pahiluna sa kanang hugaw, sa kanang bisag kaysa luoy gyud tan-aw, no? Inig adto nimo din ha. Luoy gyud kay tan-aw. Pero karon gihinluan naman na mas paninduton pag yun ni Congresswoman Didi Cagas ang atong public cemetery. Ibudgetan kinig 5 million, apil na din ha ang proper drainage system.
Para ang purpose anang inig mag-ulan-ulan, labi ting kalag-kalag, timing po kusog sa ulan, di ba? Tigmi kay na din ha, lapok kay na diha tungod kay walay proper drainage. Ambot po datong kanhi administrasyon sa Digos dugay na mayor wa man gyud ka-drainage anang kuan. Oy. Di ba no? Wa gyud kapahimog drainage nga sige nagbaha ng atoang kuan diha, Digos Public Cemetery. Pero di na lang nato na siya apil-apilon dire. Basta kay kabalo mo nga dugay na ng mayor de wa gyud kapahimo og proper drainage. Si Congresswoman Didi Cagas na budgetan na naa na proper drainage sa di madugay ang atoang Digos Public Cemetery.